mag kuan ni magsugbad ni og pork chop. Pork chop na gipa pork chop na nako diretso among suba para diretso nagutad-gutad kaya amo ang kutsilyo. Ay, tika lang. Mula ni magsuba mi og kanang pork chop. Naka-pork chop na labi na kay kainit. Naluto na ang paner. Suba. Suba my kids favorite ako anak ako ako. Man may ko ay gamay man kayo na kung sugbaan. Basta sinugbagan, kasi nagmakaon ang akong mga anak mo na magsugban nilang kuhani. Maningka mo, kaya basta mga gagmaya sa kong anak. Kung pay-pay na. Grabe, inita dyan kayo. Nagigay na. Siga na po, tatay. Ikaw ko. Ay, ipapayin ko kayo siga. Kasi ako'y magsuba din na ako ni slice. Ay, para tagsa namin tulo diretso. Ang look ko makainip ko ka-slice.
Dili ra kayo, hapit na siya ma. Kuan, hapit na siya ma. Kuan na. Hapit na siya gamay maluto. Nanglan lutoon jud maayo ra ba. Oh my God. Grabe kay ka mga, okay my God. Patay! Ilaw pa Patay! tayo. Nakaog sa sakyanan! Okay. Ini siya. Over akong anak, og nasunog na siya. Hala, sunog kay nak. Hala bi. Dili. Hala. Lain magug kay ning kalayo gug kay kon isibog na kay kuan. Kani siya oh, importante na kaning kuan makuan nak maluto ang kaning tambok. Ibali ang tambok dapit na kay maghimo kog sawsawan. Tara. Naghimo ko og sawsawan. Natulog ang amo ang poli. Tara ang isa nako kanak ko. Huy, tiil din mo tarungan na imong tiil. Tara amo sa Muni amo ang mga bombay nga sobra sa akong gisagol dito mo pud ni siya nga akong himuong para sawsawan sa sinugba. Himo ko. Himo na kong sawsawan sa akong sinugba kay hapit na. Nagreklamo na si ate kay nasunog na daw. Terus mamasdan. Kuan ko nigliso ang kuan. Kuan ko nigliso ang kamatis. So kayo sulod kay aso diri oh, grabing aso. Nasunod na sulod ang aso diri sa balay. Di ta makahilak pag isles og lumbay kay gamay ra kayo sa aso. Sa aso ta makahilak. Dagko kay ning kamatis anak. Kaon kay ning kamatis nak? Sa magkawin pa kay slice. Oh, dili naman uniform. Basta lang gud nila slice. Kung anak sa'yo, kayo ni siya mong mata, magkuan. Sa'yo kayo mong mata. Mga baritindahan siya na yung mga baritindahan na mo karon. Para maglingkod na dira sa kuan. Yes, tagayod. Ayun, silihan din naghalang kay ba. Ay, Diyos ko. Wala day ko yung nakabutang ugkuan. Wala di ko nakabutang upuan kanang ahos. Para lamig guys siya. Pagkatang na gini siya ahos kaya para ano. Ito na nak, tanawa na ang yan tambok na kinalam ya tulutuon jug maayo nak. Kay sunod agay magmukbang tay video karon, video na to ang pagluto. Next time magmukbang na pud ta. Kining ahos manggod. Hindi na siya makapahumot-humot. Hala! Butangan ba ahos ang sawsawan nak no? Dili. Ah, nasakit ko. Dili ba god? Koko anak mo. Ha? Sabi?
Pwede na ko, kay ako kayong tubig nagaliaw. Sa to lang butang kag ahos na. Di ko ano naman. Kasi di ka mukha nga tambal man ang ahos, sabi? Lamiman, silin na lang may kulang. Buta ka lang na tog ahos na kay. Nahinay ka naman natin, di ba? Ang ako magugiyon na huna. Saan naman tao ni? Ay. Magtimpla kong adobo. Yun na. Nasayop ko. Gibutangan ako ahos ang amang sausawan. Pero, kiraman. Hala, grabe, luto na kayo na. Grabe ito ma. Kani. Hala, kani, oh, luto na ba kani? Oh. Mga nang pinakakuan. Ito dyan kayo ang amo ang sinugba, oh. Ta, magin ang original nga sinugba. Ikmix akong anak para mahumot ang Aso. para mahumot ang aso. Nakahimo na pukog. Sus. Nagfag na itong balay na. Sus. Kay ang sinugba sa kong anak. Luto na ba ka ni? Kay ginaw ko kahalang sa kong mata sa kay nabutangan na sa unig sili. Hala, halag itong mata. Tungod sa aso. Para kaninin mo ha. Kuan, sili na lang may kulang ani. Ano, sili na lang. Hilak si Ready mama. na sa pagkaon. So, let's eat na. Bye-bye. Thank you for watching.